man eh. Ano na kayo ulmasor dire? Pre. Tanawa. Gibalas-malas na siyang pagkasagboy ba? Iingnan bitag musunod sa tuwa, gitirdahan na yun sa bakla. Pre, nanatag sumagiti pre. Ay, siguro luya pre. ba? Gikan pala tagasang laag, luya na pre. Bataan eh, maka good bad vibes maka. Tanawa oh, good vibes kayo ang dumagiti. Grabe ka. Mau gali no. Hayag yung palibot pre. Ako ba diyang nabantayan rin? Daghan ba diyang mga walo puti. Ani na lang sa... Kay bago pa man tang abot, mamahuway na lang ta. Mamahuway na lang sa ta. Di sa ta magchika-chika ha. Dili lang sa... Matulog sa to sa hotel. Wala lang sa life. Wala. Hotel ta ditso. Ay, Manakayan no ta. manakayan. Oh, tara. Sabi sakyan na to. Ano sa sasakyan na to? Klaro ka nang may kabayo oh. Kalisa. Ino tara ba yung storya tara na sakay na. Di gasolina eh. Ay, udi. Kanto cruising. Ano nitong gisakyan pre? Pila kay horsepower ani no? Kabayo man eh no? Gani. Horsepower galing. Kaklaro anang 1 horsepower ra kay isa. Pre, mo na niya nanata diri sa hotel pre ka. Uya ni si Mateo sa bayon por 20 sige pagkasagboy. Pauway na ta kay grabe nakakapoy. Tara na. Ay, gusto sa mag-inusara pa eh. Sige, pasagdan na nato niya maka mahuna pud ba. Basta sunod lang sa room 403 ha. Room 403 ha. Taan, di pero sige po silpon, sige update na yung misis. Tara. Makasuwag kita sa tong room pre. Musunod rin lagi to ron. Oh shit, not good. Ay, nganong di kalikay. Ako ang gugma ni mura mo bigay. Bisag kung saon pa na likay. Sa imo haraman di ay giyapon mo pahuway. Mapahuway na tingali ko. Isig resulta na ni sa kamingaw. Sige, itong nambira ha. Kalimot mong ko ba? 4 to. Ay, sigma on eh. Abre. Ngit-ngit naman bay. Abisin na nga tuog na sila pare. Hinahinay lang tingali ko. Pahuway, rajod ko. Sana all. Oh shit, not good. Urom naman tingali ko. Ikaw tong order? Bakit di ka karon? Wala man ko nag-order og balbasor. Dili ko. Oh shit, not good. Dili. Ale. Buhilit ba? Ayan ka akong gibayad sa imo. Sa mani. Ano na kayo balbasor dire? Tanawa. Gibalas-malas na siyang pagkasagboy ba? Giingnan bitag musunod sa tuwa, gitirdahan na yun sa bakla. Bahala na siya, uy. Kung na'y kalipay niya, tara.